Hello guys, good morning. Naglaglaag ng pud mi diri sa kuan. Ilang white sand diri, ilang dot diri, ilang magkuna sila diri kay ilang bas tan-awarang perma sa bas dili siya yuta. Imong tumban dili malubong imong TL. Daghan diri mga foreigner. Sagaran makita na ko diri ng mga foreigner. Sorry ta. Aning daghan donggo diri nga mga pambot nga nangisda. Nangisda daghan nga bot ikan nanagat. Ano ang lugar diri? Ang kunti ilo, o dyan na lubong. Gahi ang bas. Murag yuta pero dili malubong imong tiil. Pero ako na ni hubuon jud kay maukal unya ni mabasak. Daghan ang nag-atang no. Daghan nag-atang sa kuan, hindi donggo. Barato ra gurong isda diri. Bantayan Island, Santa Fe. Bago pang gising ti Inday oh. Pakailis, pagkapanlamos. Maligo unta mi pero hunas man wa pa ni taog. Daghan sila kuha no. Ilang kuha kay tamban. Nakadagko. Wala to sila jide. Ay nanti dah mau magyapon jide, siman magyapon ka. Siman. Wala may sin. Dagko no. Kasi hindi ko nakasulti pa nga ano. Magyapon na. Siman mo ka. Siman na nagat. Minuto sa bawag na kaya. Siman minuto. Siman na nagat. Pulos-pulos de. Nagpila pong kilo. Lang ka dito sa aga. At kami ay handos dito sa aga. Sa magdawat na liba. Sila na may magpupunaspresyo ka na pagka nanay. Nagbarog din ang